Hello everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Hello guys and welcome back to my channel. Ayan. Ngayon, mag-milk tea kami. Together with my friend, mag-milk tea kami. Ayan, ito sila. Ito yung mga virgin kong friend. Aray! Ito, Miss Universe ito. Miss Universe. Yan yung milk tea. Ayan yung pagpipilian niya. Ayan. I hope masarap ito ha. Sarap pasap. If not masarap, I will labog it. Joke ra. Joke ra. Pang good vibes are. Kasi nga anhin nga milk tea. Max Infinity. Oh, Max Infinity angan. So, kayo dyan, sa mga gustong pumunta ng Bohol at gustong pumunta ng Anda, ayan, dito lang kayo mag-milk tea kahit hindi ko pa natikman yung kanilang milk tea. Ayan. Dito lang kayo pumunta at saka yung magandang tendera. Lagapak tendera. Ay, ginawa ko flying kiss pa more. Sana all. Sana all. Bilabay ang kiss. Ay, si Kuan man din eh. Sama na. Ayan. Laro dan ha. Gamay ra gud. Ano may laro unsa man na unsaon man na? Yawa. Hugot. Kanang maghugot pug kubi. Hugot ka. Basta kay na tea. Basta ka na pag una. Basta kay ti. Tea. Tai ka ba? Oo, kano ka pwede balihon? Ti. Tea. Ha? Tea. Ti ka ba? Ti. Tea. Basta kay tea. Basta nga word. Basta kay tea. Saka na sawa. Kadali ba na human ang sabani? Waman ni kadimao. Kani man ni choco na gatas. Yes. Ayan guys, tapos na yung ating milk tea. Magkano pala itong isa? 75 pesos. So, sa halagang 75 pesos, mayroon ka ng ganito. Ayan guys. Ngayon, maglalaro kami ng badminton, pero nauna yung milk tea namin kasi yung venue namin mainit pa, so mag-milk tea po na kami. Sili yagod kay alirok ang music. Post. Gusto ka maput lang tang tiil. Pwede. Buyag, ada, mutugaan ko na rin yung 30 kay wait, tamis ijuhang milk tea. Joke raw, tamis ka, Jo, oy, ginoko. Lami ang milk tea diri sa Anda, kaya go na! Da. Hello guys and welcome back to my channel. Gahapon wa na nahog pakita ag amo ang balibol kay ngit-ngit na kaadyo mi. Tapos way suga. Karon pa pagmata na to aron sakita ang lawas. Inuo ko muragi pang bunawan og bara agaho ang mga kalawasan. Unja karon tong dewaso ni kay sayang gamay ra to no video gahapon. Karon mag-vlog na lang ko or air kay Ginoo ko. Dugay-dugay na ra ba putawa ka vlog kasi tang-tang tadanis kuan bahay ni kuya. Kay sumpe pagmata na to. Unjara na tarungon kay murag ari sa ta lights off. Yung labhonon gamay ra ba yung labhonon? Gamay ra ni sidya. Ang nakaapan laman danhi kay naay gibutang no paper bag o si gamay ra. Di na malabhan tungod kay kanang naay init manibahong bungog manggod og way init. Diba? Kung kinsay gusto mula ba diha ala speak in lang. Ayaw mo kaulaw. Yung pag umangkon iyon sa nato ato ang light na atong light murag sabad sa eroplano perti kaadyo. Tapos na ate pa cortina. Gikan ni sa Japan nga cortina. Napalit na og 4 million. Di na. Nagluto mi og nukos. Di ba nukos? Nukos ni?
Locust or squid? See? Tapos, nawa pa ta ka pang hinlo. Muni amo ang Goku. Mo halo. Ko. Wa na si Jess kanang saktong pamuot ni kay kanang na ay sakit ijang lawas. Awa among bay. Napinisingan na yung taon. Sa kadugayng panahon. Napinisingan na yung taon. Ari ta dari kay na nagtrabaho dari kay lisod naman pud ag baha datos wa na human ko. Among gipabalikan sa money. See? Mao na lang nga part ang wa pa. Samento pa mo. Kana na nga part wa mana mo na gipatiwas. Jay, ag kanang ana Jay ha, adyo kalimot jud Jay. Oo, naon ay di ko manan. Okay. Kuan. Importante. Wala yung ano na? May ano? Mo na sunod. Da, sunod. Ha? Ano? Dari di ah. Murag darhi. Ang tara ko asa na tama ng saminto. O di ba? Hamis na siya. At ang nagtuwa pa. Hamis na si Ja. Wali. Tablag doon katawa ko sa buko. Apli. Murag lava si Ja. Murag lava. Murag lava. Ano ka ni? Murag pug lava kat. Kuan. Ang yung lawas murag lava po. Mag, ito ko nung gapon sa nila. Ha? Tangay ko nung gapon. Ayan, wa pa may nanghinlo kay grabe. Kusog ka adyo og uwan. Mo bakaray sa taris kasada magamay kay murag may kadima. Mo bakaray tarari. Si unsa ang paglabanan ha? Nga wa may init nga nilugwa. O mga labata, may mga bungog gatong nilabhan kung may init. Magkikistorya sa tadaring kana na ay pilam. Agkani di ay naani sa YouTube channel, Marl. Hi! An Ian Life in the Philippines. Hello? Is Nabira ka ba? Hi. Bye-bye! Who is your name and how much is your age? Huh? How much? How much is your age? Hey, Laparo. Filipino-British ni si Ja. Hay, laparo ka, laparo. Agka ni si Ja. Kani. Pilipinong amo, Amo, Pilipinong amo. Kani Philippine British. Filipino British. Hi, say hi to my vlog. Hi baby, say hi to my vlog. No, don't touch it. No. Because if you touch it, you will not touch it. Hi baby. And this is the most beautiful. Akli. Di ako gitiwa sa kahong vlog hapon kay kulirang gamay raman. Mo manahuman kulira 3 minutes ra so kani maghapit na ni. Maura to guys. Maura to ay sud sa ato ang vlog karon. So sa tanang mga subscribers naho dagha kadyong mga salamat, daghang kadyong salamat. Sa tanang mga netan-anaw sa ang mga video. Ayan, adyo mo kalimot og like, share, and subscribe para updated kayo sa mga unsay mga kaganapan sa among kinabuhi diri sa Bohol. Ayan, daghan kayong salamat and bye-bye.